family needs your help today. Lola, We need dito your po kayo peace nagpe-pray. An end Oo, to discord. dito ako nagpe-pray. Give us Kahit strength saan, and compassion to pwede understand each magdasal. other. Talaga Give us po, the Lola? trust and Anytime, patience we anywhere? need to live At a very young together age, peacefully. it was instilled in me the importance of prayer. So this became a habit, kumbaga. Prayer is like a guide. Prayers make me feel safe. It would keep me balanced. Araw-araw, pinasasalamatan ko ang Panginoong Diyos sa buhay na ibinigay niya sa akin. Sana po tayo wag natin makakalimutang magdasal. At lagi niya kayong pakikinggan. Mahal po namin kayo, Panginoon, at lahat ng ito ay naalay namin sa inyo. In the name of the Father, the Son. For me, it's like breathing. Pagdilat ng mata ko, yun agad yung unang-una kong ginagawa. Lahat tayo may pinagdadaanan sa buhay. Lalo na yung mga bagay na hindi natin kontrolado. Kapag marunong kang magdasal, marunong ka ng acceptance. Wala namang mawawala kung tatawag tayo sa Kanya, di ba? With the power of prayers, alam natin na may nakakausap tayo who is greater than anybody else. God is alive. And God listens to us. Ang pagdadasal daw po sa Rosario, ikaw ay malalayo sa lahat ng evil doings. Parang kulang ako eh. Parang kulang yung pagkatao. Mayroon ko ng wallet ko, cellphone ko, pero ito, kailangan nasa bulsa ko parate. Ugaliin nating magdasal. Dasal, dasal. Nasa sa Diyos ang kalibutan. Tanang ani-ani inigikan sa kahitasan. Panalipdan taog atong ampingan. Kabukiran, kadagaan, kalasangan, kasapaan, tungod sa pag-abuso sa mga tao. Makabalisang kamatuuran na sinati na karon. Mainit nga panahon, ningit na ang tubig o pagkaon. Mga baha, kalit nga sunog, o bagyong makusog. Pagkaanindot, gayud sa kinaiyahan. Lunhaw nga mga tanong, makalipay sa dughan. Kalanggaman na nag-awit, makahupay sa kasakit. Labas nga hangin sa kaliwatan ibilin. Usa angay gayon, tanan maghinusa. Mananong ug kahoy manghipos sa basura. Wa na'y plastik nga gamiton, wa na'y basurang sunugon. Mga kahoy dili yun na tuputlon. Tarpulin atong ihiklin, undanong taang illegal laki, apit illegal quarry, illegal fishing. Pagkaanindot, gayud sa kinaiyahan. Lunhaw nga mga tanong, makalipay sa dughan. Kalanggaman na nag-awit, makahupay sa kasakit. Labas nga hangin sa kaliwatan ibilin. Kalibutan aki manon, mauray bugtong puloy anam. Kundi muliho, mas grabe ang katalagman. Kung watay buhaton, kasing uwahit na ang tanan. Kalibutan ang pingang
mga igsoon ko diha ni Kristo dinhi sa Diocese sa Dumaguete, but akong magpahibalo kaninyo sa usa ka dako nga aktibidad nga pagahimuon sa atong simbahan. Kini mahitungod sa gitawag og Synod of Bishops nga pagahimuon karong umaabot nga October 2023. Ang tema nining maong Synod of Bishops, for a synodal church, communion, participation, and mission. Usa kini ka importanteng higayon sa kinabuhi sa atong simbahan, ug ang tanang katawhan sa Dios giawhag sa pagpakabana kabahin niini ug gani pagsalbot niini kung kita pagatawgon. Ang pagpangandam niini magsugod na karong umaabot nga pila ka Domingo gikan karon. Gani pagahimuon ang pagsugod niini karong bulana sa October 2021. Ilusad kini dito sa Roma, pinanguluhan sa atong Santo Papa mismo, Papa Francisco, karong October 10. No, mo kini ang launching dito sa Vaticano sa Synod on Synodality. Og pagasundan kini og usa ka paglusad dinhi sa atong kaugalingong diocese, uban nunot sa tanang mga diocese sa tibuok kalibutan. Karong umaabot nga October 17 ang launching. Ang pulong sinodo dili kayo familiar alang sa kadaghanan kanato. Apan gikan kini sa Griego nga pinulungan, ang synod o sinodo buti pasabot assembleya. Usa kini kakaraan nga tradisyon sa atong simbahan, ug ang gigikanan niini gikan pagayot sa balaang kasulatan gikan sa ang gipadayag from the book of Revelation. Dinhi gipakita ang dalan diin ang katawhan sa Dios maglakat nga naghiusa. So mo po ni ang katuyuan sa sinodo nga unta kita isip katawhan sa Dios maglakat nga hiniusa, maglakat nga hiniusa nining atong panaw sa pagtuo. So kining pulong nga sinodo gigamit aron sa pag-ila sa panagtigom sa mga obispo nga maghisgot-hisgot kabahin sa kinabuhi sa simbahan, sa teolohiya o pastoral nga mga aspeto niini. Gikinahanglan kini aron maandam ang gitawag og document of advice o tambag nga pagahimuon sa ato nga Santo Papa. Ang konsepto sa synodality nga kanunay gihisgutan sa atong Santo Papa, gitagaan og kahulugan sa atong International Theological Commission. Unsa man ang kahulugan niini? Nga di ay kining synod on synodality lihok sa espiritu sa pag-ambit sa lawas ni Kristo o sa misyonerong panaw sa katawhan sa Dios. Sa giingunan ni Papa Francisco, ang synodality usa ka paagi, usa ka estilo, usa kini ka paagi sa paglakat nga magkauban gayod ang katawhan. O kini ang gipaabot o kamo kini ang atong gipaabot ngadto sa Ginoo sa kapag-ampo ngadto sa Ginoo sa atong simbahan nining ikatulong nga milenyo. Sa tibuok kalibutan ang matag parokya gihangyo nga magpili og mga delegato.
Ipalanog ng trompeta ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ka. Tutugan ang gitara, ipalanog ng trompeta. Salamat Ginoo sa imong kayo. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo, ang Ginoo madaag kaninyo. Aron mahimo kitang andam sa paghalad sa Santos nga misa, maginulusol kita sa ato mga sala. Ang akong kasalanan sa way paglimod isugilon ko, sayod ka man kiningalaw, nisalig lamang sa kayo mo. Ang among kasalanan ug ang kaluwasan nga mong gipaabot, ipakanaog mo. Kaloyan ang kita sa Dios sa magagawam sa tanan o pasayloon sa ato mga sala. Dadong ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Diyos dito sa kahitasan. Kung kahit sa iyang mga tao, inisayuta. Ginoong Diyos langit, Diyos Amahan makagagawang sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ang sikat nagtungan at samahan. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos. Ikaw nagawak ang sasala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa to samahan, dawat ang among pangamuyo. Maya sa Diyos dito sa langit. Ang santos ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halandon, o Yesu Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diya sa himaya sa Diyos na mahal. Amen, amen. Maya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita, O Diyos nga gamhanan ug maluluyon, uban lamang sa imong panabang nga makahalag kami kanimo sa angay nga pagalagad ug pagdaig.
Himo ang mahubaron ta sa among kinabuhi, ang pagtuo nga among gihuptan, ug mosalig ta kami sa imong saad sa kinabuhi nga way katapusan. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hariban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Palihog mang lingkod. Pagbasa gikan sa basahon sa Deuteronomy. Mingon si Moises sa katawhan, sa tibok ninyong kinabuhi, kinahanglang kahadlukan ninyo o sa inyong mga kaliwat ang Ginoo ng inyong Dios. Ug tumanon ang tanan niyang balaod nga gihatag kaninyo. Kung bahaton ninyo kini, makabaton kamog taas nga kinabuhi, busa pamati katawhan sa Israel. Ug tumana gayud ninyo kini aron kamo mauswagon ug mudaghan pag-ayo didto sa tambok ug tabunok nga yuta. Sumala sa gisaad sa Ginoo ang Dios sa inyong katigulangan. Hinumdumi katawhan sa Israel, ang Ginoo ug ang Ginoo lamang maoy atong Dios. Higugma ang Ginoo nga inyong Dios sa tibok ninyong kasing-kasing, kalag ug kusog. Ayaw ninyo kalimti kining mga balaod nga gihatag ko kaninyo karon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Gihigugma ko ikaw, Ginoo, akong kusog, palihog atong usbon. Gigugma ko ikaw, Ginoo, akong kusog. Gihugugma ko ikaw, o Ginoo, akong kusog. O Ginoo, akong bato, akong kuta, akong manluluwas. Tubag. Gihigugma ko ikaw, Ginoo, akong kusog. O Diyos ko, akong bato nga dalangpanan, akong taming, akong gahom sa akong kaluwasan, akong malig-on nga dalangpanan. Daygon ang Ginoo, mituwaw ako ug siguro ako akong mga kaaway. Tubag. Gihigugma ko ikaw, Ginoo, akong kusog. Mabuhi ang Ginoo ug daygon ang akong bato. Bayawon unta ang Dios nga akong manluluwas. Ikaw nga naghatag sa dagkong mga kadaugan sa imong hari ug nagpakita kaluoy sa imong gihidugan. Tubag. Gihigugma ko ikaw, Ginoo, akong kusog. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Aduna pay laing kalainan. Kadtong mga paria daghan kay mamatay man sila ug dili makapadayon sa ilang katungdanan. Apan buhi si Jesus hangtod sa kahangturan ug ang iyang buhat sa pagkapari wala itugyan sa lain. Ug busa makahimo siya karon ug sa gihapon sa pagluwas kanila nga moduol sa Dios. Pinaagi kaniya kay buhi man siya hangtod sa kahangturan. Haron pagpangaliya sa Dios alang kanila. Busa si Jesus mao ang pangulong pari nga makasangkap sa atong mga kinahanglan. Balaan siya, wala siya kalapasan o sala. Gilain siya gikan sa mga tao nga makasasala ug gibayaw ngadto sa kalangitan. Lahi siya sa pangulong mga pari, kay wala siya kinahanglan nga maghimog mga halad sa tanang adlaw. Una, alang sa iyang kaugalingong mga sala, ug unya sa mga sala sa katawhan. Gihimo niya ang usa ka halad sa makausa ug alang sa tanang panahon, sa paghalad niya sa iyang kaugalingon. Ang balaod ni Moises, nagpilig mga tao nga dili hingpit
haron mamahimong mga pangulong pari. Apan, ang panumpa sa Dios nga ulahing miabot kay sa balaod, nagpili sa anak nga gihimong hingpit hangtod sa kahangturan. Ang pulong sa Ginoo. Palihog manindog alang sa santos nga ebanghelyo. Ang pulong mo, ang iyong sagalan ko. Ang Ginoo manaka ninyo, ang Santos Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Dito'y usa ka magtutudlo sa balaod nga nakabati sa panaglalis nila. Nakita niya nga maayo ang pagkatubag ni Jesus sa mga Saduceo. Busa, biduol siya kaniya og nangutana. Unsa mang sugua ang labing hinungdanon sa tanan? Mitubag si Jesus. Mao kini ang labing hinungdanong sugo. Pamati Israel, ang Ginoo nga atong Dios, maura gayud ang Ginoo. Kinahanglan nga mahalon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, ug sa tibuok mong kalag, ug sa tibuok mong salabutan, ug sa tibuok mong kusog. Ang sunod mao kini, higugmaa ang imong isikataw sama sa imong kaugalingon. Wala nay laing sugo nga labi pang hinungdanon kay niining duha. Ang magtutudlo sa balaod mingon kang Hesus, husto ka na magtutudlo. Tinuod, ang imong gisulti nga ang Ginoo lamang maoy Dios ug nga wala nahay laing Dios gawas kaniya. Busa, ang tao kinahanglang magmahal sa Dios sa tibok niyang kasing-kasing, sa tibok niyang salabutan ug sa tibok niyang kusog. Ug kinahanglang higugmaon niya ang iyang isikatawo ingon sa iyahang kaugalingon. Mas maayo ang pagtuman ining duha ka sugo kaysa pagdalag mga mananap nga sunugon didto, nga sunugon ibabaw sa halaran o paghatag ubang mga halad ngadto sa Dios. Nakalinggat si Jesus nga maalamon kaayo ang iyahang tubag. Busa, siya miingon kaniya, dili ka halayo sa gingharian sa Dios. Ug wala na gayoy nangahas pagpangutana kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayo sa kabatanon maigsoon nga sayo kayong nagapos sa mga bisyo. 10 anyos pa o 11 anyos pa siya. Nagapos na siya sa bisyo o panigarilyo o bisyo sa inom. Hangtod nga nagdaot siya o namatay. Loy kayong batanon kay paminaw niya siya ang kinabuhi, wala gutaw gamahal niya. Walay nahigugma niya. Kay matod pa nila, sa gamay pa siyang bata, tabangan naman siya kasaba. Kasabas apuhan, kasabas iyaan, kasabaan sa uyuan. So ang bata, wala gyud nakatagamtam sa kainit, sa gugma, sa mga tao, sa iyahang palibot. Matungod din yung mga igsuon, dako kayo deficit ang iyang kinabuhi. Kung sa'y deficit sa kinabuhi ng mga bata, gugma ang kakulang sa gugma.
Ang mga tao sa iyang palibot, wala pod. Magtabang nga siya makakita sa kaanindot sa iyahang pagkatao, sa iyang pagkabata. Wala niya makit-i, unsa siya ka-importante, o unsa siya kabililuhon. Kay ang tanang mga tao sa iyahang palibot, musulti man, nga wala siya'y pulos, o wala siya'y hinungdan. So, wagad siya kadiskubre nga siya nindot sa iyahang pagkabata, nindot sa iyahang pagkatao. Ug sa akong pamalandong, tingali maugiduway ni hinungdan nga ang bata. Dali ran nagapos sa mga bisyo. Nga, kining bata, wala gyud makahatag ug dakong pagtagal o dili sa iyahang kaugalingon. Empty. Walay silod ang iyang kinabuhi. Tungod kay wala may nagpalangga niya. Gibiyaan siya sa iyang inahan. Kay illegitimate man siya. Ang iyang usang kaluha, gi-adapt, mayo tong usang kaluha, kay nindot man ang iyahang kinabuhi, apan siya, dili nindot ang iyahang kinabuhi. Kulang sa pagmahal o pagtigugma. Ako ning gisaysa ninyo mga igsuon, kaya nga atong ebanghelyo karon, naghisgot man og gugma. Kay mauman ni siya ang pinakadakong sugo sa atong Ginoong Kristo. Sa dihang ipangutana ang atong Ginoo unsa may labing hinungdanon nga sugo. Munang iyang gibalikan sa atong Ginoo ang unsay nahisulat sa Deuteronomy. Pamati Israel. Listen Israel. Ako ang inyong Ginoo nga Dios. Higugmaan ninyo ang Ginoo sa tibok ninyong kasing-kasing, sa tibok ninyong salabutan, sa tibok ninyong kalag, o sa tibok ninyong kusog. Kining maong sugo mga igsuon nga gibatbat sa atong Ginoo, mausab kini ang krido sa tanang mga Hudiyo. Katong nakaadto og Holy Land, nakakita mo sa mga Hudiyo nga naa sila'y murag gibugkos nga gibutang sa ilahang mga ilahang mga ilahang braso, mga linukot nga papel ilahang gibaligtos diha sa ilahang braso. Unsa may sula ng gibaligtos nga kuan, mao ni ang sugo, the Shema, ang krido nga kinahanglang iampo, kagalang gamiton sa pagampo matag buntag ug matag gabi. Bakit ninyo ni nailukot sa ilahang arm o naapoy gibaligto sa ilahang agtang. Ang sulod ini kanang gitawag og krido na sima kanang akong giyon ganiha aron pagpahinumdom sa tanang mga Hudiyo sa sugo sa Ginoo. Gani sa ilahapong balay makita po ninyo diya silang pultahan anaapod gibutang kining sima krido. Diri ipakita unsa ka importante kining maong sugo sa gugma nga kinahanglan gayud nga buhaton tumalon sa tanang mga Hudiyo. Ug mausab kini ang gisugo ni Kristo alang kanatong iyahang mga tinun-an. Ang sugo sa gugma sa Dios ug gugma sa isig katawo. Mao kini ang pinaka-importante nga sugo nga lisod sundon. Kining duha ka sugo kagi sulti sa atong Ginoo, iya ning giusa, iya ning gibug-os og usa. Doble nga sugo gihimong usa, gugma sa Dios o gugma sa atong isig katawo.
Sayod na mga igsoon nga dili ni siya sayon. Dili sayon ang pagtuman sa sugo sa Ginoo, ilabi na kining pagtuman sa sugo sa paghigugma sa atong isig katao. Kini iyang sugo nga gugma sa Dios o gugma sa isig katao, di gani siya pwede ang taong gulagon. Dili ni siya pwedeng i-divorce ning duha. Kay mawagtang ang kahulugan, ang matuod nga kahulugan sa atong gugma sa Dios kung atong ibulag usab ang atong gugma sa atong isigataw. Kining paghigugma sa atong isigataw mga igsoon, nakalisod biyaan eh. Wala mo lisde. Lisod biyaan ni kayo. It's a very demanding commandment. Demanding ni kayo. Walang dili sa yun ang paghigugmas Ginoo. Kay kining atong paghigugma sa Dios, kinahanglan magyuni siya nga mapakita, muawas, mabansay diha sa atong paghigugma sa atong isig katao. Dili ganahan ang Ginoo, di siya ganahan nga atong gugma ato lang i-fix diha niya. Nga atong gugma niya diha nagtutawa niya. Kinahanglan nga atong gugma ngadto sa Dios muawas gayud kini siya diha sa atong paghigugma sa atong isig katao. Og nasayod ta nga lisod paghigugma sa atong isig katao. O sayo na higugmao ng mga tao nga maayo nato. Di ba? Kaya mga tao nga maayo nato, maging hatagon, matinagdanon, gusto mo respetar nato, mudayeg nato, ay, sayo naman ang higugmao ng mga tao nga maayo nato. Apa ang mga tao nga dili maayo nato? Sa iyong higugmaon, kanang mga tao nga nagpabugat sa ato ang kinabuhi, kanang mga tao nga nakapasakit sa atong balatian, kanang mga tao nga sigig panglibak nato, sigig panaot nato, mga tao nga mga sinahan, mga tao ilabtanon, mga tao mga kusog mamutang-butang. Sayon ba na silang higugmaon? Isa mo, sayon ba na silang higugmaon? Baka higugma mo sa inyong mga kaaway. Kalisol biya agyon. Kalisol biya agyon kaayo mga igsuon. Apan kay lisod man, nagkahulugan ba kini nga dili nato kini mabuhat, mahimo? Nabigay mga tao sa atong kinabuhi nga pagkalisod yung kayong higugmaon. Pagkalisod yung palanggaon. Ako mismo, na ako igsuon nga buluyagon. Nga kung ako lang sundo ng akong tawhanong pagbati, sus kamaayo magyong kulatahon, mayong sumbagon, mayong patiran, mayong pong pasakitan. Kay magpabuyag na gani, masakitan biya kung magpabuyag siya. Mas doble akong sakit kay pare yung ko. Kamo sa iyong pamilya na apo mo'y mga kauban sa iyong pamilya nga lisod higugmaon. Di ba? Naaman tayo mga kauban sa itong balay nga lisod higugmaon. Naatay mga kauban sa itong opisina nga lisod higugmaon. Naatay mga silingan sa ito ang neighborhood nga lisod po higugmaon. Umiya kay mo man ay pahigugmas Ginoo. May tagulag gisumpayan sa Ginoo og higugmaay mo isig katao. May tog yung period na to niya, higugmaon mo ang Dios sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag, sa tibok mong kusok, sa tibok mong salibutan. Period. Kanindot unta og diha natataman. Unya ka na may sumpay. Ang sumpay mao'y pinakalisod yun kayo mga igsoon. Na, kung ato yung sundon ang atong tawhanon nga pagbati, pagkalisod yung higugmaon sa atong isikataw, na nakapasakit kanato.
Mao na akong giingon. Kining gugma sa Dios is very demanding. Mao nang kining gugma na ani siya main ingredient. Unsa may ingredient ining gugma o kanang pagsakripisyo. Dili magyud ta makahigugma kung wala kining ingredient sa pagsakripisyo. Because to love is to make sacrifice. Sus ako. Grabe gina akong pagsakripisyo sa ako ang manghon nga buluyagon. Muna mayong ko nga, ako ginawa ng gimahal ng akong igsoon, kay andam man po kong masakripisyo, andam man po kong masakitan. Magigsoon ka mo bitaw sa? In the process of loving somebody, whether you like it or not, sa gusto ninyo sa dili, sa iyong pagmahal o pagpalangga sa mga tao, kamo nasakitan. Kita nasakitan. Kita nagsakripisyo. Kay maumang ka na, ang matuod nga kahulugan sa gugma gipakita sa atong Ginoong Kristo. Munang kung sa dihang si Kristo, midupa na diha sa krus, iya kitang gipahinumduman sa matuod nga kahulugan anang gugma. Na doon na siya ingredient nga sacrifice, munang kining love and sacrifice, mag-uban kayod. Dili pwede ka mahigugma ka, but you refuse to make a sacrifice for your loved one. Dili na pwede. Na, kung mahigugma ka niya, dili ka ganahang magsakripisyo, ayaw na lang patuga-tuga o gugma. Kay maumang ka na iyang gipakita nato. Murang, kining kahulugan sa gugma, makaangkon lamang og matuod og halawom nga kahulugan kung kita mga igsuon andam nga magsakripisyo alang sa mga tao nga atong gipalangga o gimahal. Kamong mga banag asawa, andam biag mo magsakripisyo tungod sa inyong gugma o pagmahal sa inyong mga asawa. Bisan ka mo mga asawa nga nasakitan sa inyong mga bana. O bisan ka mo mga bana nga nasakitan sa inyong asawa, apan wala biya mo give up. Nangundang mo? Nangundang mo? Wala biya. Tungod kay nakita ninyo na kining pagsakripisyo o kining pain is part of loving. Diba? Mga igsuon, ang Ginoo nagpahinumdum natong iyahang mga sumusunod. Kakinahanglan nga ato ang tibuok pagkatao, gamhan, our whole human personality must be ruled and must be dominated by love. Napabaday-laing mo dominar sa ato ang kinabuhi isip mga Kristiyano. Ang atong kinabuhi, gigamhan ba? O pagdumot? Na. Mangundang ta sa ato ang pagka-Kristiyano kung ang atong kinabuhi, gidamhan sa pagdumot. Kay wala kita gitudluan ni Kristo og pagdumot. Kung ang atong kinabuhi gigamhan nga kinahanglan manimalos, kinahanglan mo pasakit sa mga taong nagpasakit nato, mangundang ta sa atong pagka-Kristiyanos because Christianity is a religion of love. Nga ang atong pagka-Kristohanon is ruled, dominated by love. Kamo diha, naniya karon dinhi. Nasayod ko nga uban ninyo, dili pag mo makalitgo sa inyohang gibati nga kasuko sa mga tao nga nakapasakit ninyo. Kamo diha, naapamawigihambin nga pagdumot sa uban nga mga tao nga nakapabukat sa inyohang kinabuhi.
nga nakahatag kanyang kaulawan. Mga igsoon, kining pag-iyon sa atong Ginoo, higugmaan ninyo ang iyong Diyos sa tibok niyong kasing-kasing, sa inyong kalag, sa iyong salabutan, ug sa inyong kusog, nagpahinumdum ka natong tanan. Kakinahanglan ang atong kinabuhi is dominated by love. Nga ang atong panguna-una is ruled by love. Nga ang atong pagbati is ruled by love. Nga ang atong mga buhat o mga lihok is ruled by love. Nga ang atong mga desisyon sa atong kinabuhi is ruled by love. Napabaylain, ana? Kalisod mga igsoon. Pero mauman ni siya ang gitudlo sa atong Ginoo. Ang atong Ginoo mipakita sa matuod nga kahulukan. Yan ang gitawag og gugma. Sa diyang iyahang gidupa ang iyang mga kakamot dito sa krus, ug sa dihang nawad-an siya sa iyahang ginhawa in silence. Gipalanog ni Kristo ang kahulukan sa gugma. Palihog malindog. Nagatuo kami sa Diyos, ang Amahan makagawom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, sa tanang makita o di makita. Nagatuo kami sa Ginoo si Kristo, ang bugtong anak sa Dios, dianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Dianak dili binuhat usab kaniya samahan. Pinaagi kaniya nang himo ang tanan. Tungod ka natong mga tao, alang sa atong kaluwasan, may kanaog sa gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo sa nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod ka nato, gilan siyang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-anto siya na matayo bilubong. Sa ikatulog kadlaw, nabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa mahal. Mubalik siya nga mahimayaon aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharian nga walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo nga maghatag sa kinabuhi, nagagikan siya sa mahal ug sa anak, dungan sa mahal ug sa anak, gisimba siya og gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagayla kami sa kabunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa maabot kalibutan. Amen. Ipakita nato karon nga ang atong mga pag-ampo nga nagpalayag nga kita nahigugma sa Ginoo nga atong Dios sa tibok natong kasing-kasing sa tibok natong kalag. Una-una, ipakita nato na kita nahigugma usab sa atong isikatawo sama sa pagtahod o pagtamod nato sa atong kaugalingon ug moingon kita, Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga santos nga simbahan mutubo sa gugma o panaghiusa, pag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang pagsunod sa balaod sa Dios, mugiya sa mga magdumala kanato, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19, makabato na og hingpit nga kaayuhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makakabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug mapanalipdan sila,
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya o atong mga palawman, nga atong pagtuo o paglawom isip nga mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang sulugoon sa Dios, supilo kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga kining santos nga sakripisyo, maghinlo o maghingpit sa mga nangamatay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Sa kahilo mga igsoon, ato ipadangat ngadto sa atong langitong amahan, ang atong mga tagsa-tagsa kakatuyuan. Ginoong Dios, gipadayag mo ang imong kabubuton nganhi kanamo. Gituluan mo usab kami sa imong mga kasuguan, sa among pagdala niining mga pag-ampo nganha kanimo, nagaliw po kami uban sa among pari nga tunhay, ang imong pinalanggang anak nga nagapuyo ug nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog man lingkod. Mga igsoon, pagampo kamo, aron nag-agog yung sakripisyo, dawaton ta sa Dios Amahan, makagagawom sa tanan. Dawaton nunta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa kapuslanan sa tibuok natong simbahan. O Dios nga maluluyon, itugod nga ikahalad namo ang usa ka putli nga sakripisyo, aron mapasaylo ang among mga sala, kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay o makagawom sa tanan, angay o matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay o sa tanang dapit. Kay ang tanang mga butang, madako siya o magamay, imo mga binuhat, ang magkausaban sa takna o panahon, nagatagad sa imong mga balaod. Gibuhat mo ang tao sumala sa imong larawan, o gitugyanan o gahom sa pagbuhat uban sa tanan niyang mga kahibulungan.
Imo siyang gihimo nga imong alagad, aron imong sa imong ngalan magdumala sa kalibutan ug magdayeg sa imong himaya diha sa tanan nimong mga binuhat. Pinaagi ni Kristo among Ginoo nga gidayeg ug gisangyaw sa langit ug sa yuta sa mga anghel ug arkanghel sa wayhono nga pag-awit sa Pag-ingon. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagahumang puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitaasan. Daigon ang naganhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitaasan. Palihog mang luhod. Santos sa ikaw Ginoo ang tuburan sa talang kasantos. Ipadalang imo espiritu aron pagsantos sa iyong malgasa aron mahimo kailang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya upan. Mipasalamat kanimo, mipikas o mihatag ni ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan. Alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kaniyo pag-usab ug mihatag ni ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa talang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandog kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, naghalag kami kanimo amahanin ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hilomlumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Julito among obispo ug sa tanang mga pare. Hinumlumi usab ang mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang mga kalag,
nga mong gipahanungdan ing santos nga misa. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana sa mga apostoles ug sa talang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Kristo, imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatangan na kanimong makagagahom nga mahan. Diya sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Palihog manindog. Mga igsoon, atong hiusahon ng atong mapag-ambong ato samahan, ginamit ang mga pulong nga gibilin sa atong manunobos. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbut, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa mata adlaw, hatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo. O bili mo kami itugya sa panulay, hinulualuwasa kami sa dautan. Malayo kami kanimo Ginoo, ngaymo kami luwason sa tanang dautan. Hatag niya kami sa kalinaw ng panahon aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala o mahilayo sa tanang kasabok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo, among manunubos. Ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw gahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Ato karon ipakita ang timaan sa atong panaginig sa unay.
Kalinaw na tong tanan. Peace. Kalinaw ninyo diyas gawas. Peace be with you. Kalinaw ninyo diyas likod. Sa mga salang sa kalibutan, kaloy kami, hatagi kami sa Palihog mangluhod. Maigsoon kay si Kristo, ang kordero sa Dios nga nagawangtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay mong kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. My Jesus, I believe that you are in the Blessed Sacrament. I love you above all things, and I long for you in my soul. Since I cannot receive you now sacramentally, come, at least spiritually, into my heart. I adore thee in the sacrament of thy love, the ineffable Eucharist. Never permit me to be separated from thee. Pinahidang pintuan, mistulang dingding, walang sino man ang maaring tanggapin. Anong pumipigil, anong nagbabawal sa sariling mundo? Ba't hindi ka lumaya? Buksan ang iyong mga mata, kahit may luha, mamahalin pa rin kita at tutulungang lumaya. Basong may tubig, lagyan mo muli, aapaw dahil wala nang silid. Ang pusong may galit, di maaring umibig, bulag sa wasto, alipin ang isip. Buksan ang iyong mga mata, kahit may luha, mamahalin pa rin kita at tutulungang lumaya. Basong may tubig, lagyan mo muli, aapaw dahil wala nang silid. Ang pusong may galit, di maaring umibig, bulag sa wasto, alipin ang isip.
ng iyong mga mata. Kahit may luha, mamahalin pa rin kita at tutulungang lumaya. Buksan ang iyong mga mata, kahit may luha, mamahalin pa rin kita at tutulungang lumaya. Magampo kita. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sa ning Eukaristiya sa imong sa bagong kalauman, himoa nga ang imong mahigugmaong gahom magpadayon sa makaluwas nga buhat sa pagtubos kanamo ug magdala kanamo nga nasa kalipay nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Palihog magluhod alang sa Oratio Imperata. Para proteksyon kontra COVID-19, maluluyon ug mapuanguron nga amahan, ania kami nangalyupo sa imong panabang nga maproteksyonan kami batok sa sakit nga COVID-19 nga nakapabalaka o misakmit sa dagkang kinabuhi. Kami naghangyo kanimo uban sa dako mong gugma nga ibayaw mo ang imong balaang mga kamot pagwagtang sa sakit o kamatay. Liguna ang among pagtuo o paglaom. Nagampo kami nga imong giyahan ang mga eksperto sa medisina nga makapalagana ang tambal haron muhunong ang pagkuyanap niini. Nagpasalamat kami kanimo sa bakuna nga namugna, pinaagi sa pagiya sa balaan mong mga kamot. Bendisyon ni ang mga bakuna nga gamiton haron matapos na kining epidemya sa among nasod. Magampo usab kami sa mga nag-alagad sa masakiton, inubanan sa ilang kahanas ug kaluoy, ug usab mahatagan sila sa kahimsog sa panglawas ug hunahuna, kalig-on sa ilang panaad ug labaw sa tanan, ipahilayo sila sa maong sakit. Magampo kami alang sa mga gisakit nga unta mahibalik na ang ilang kahimsog ug maproteksyonan ang nag-alagad sa masakiton ug ang pahulay nga dayon alang sa tanang mga nangamatay. Hatagi kami sa grasya niining panahon sa pagsulay, pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang ni adtong nanginahanglan nga unta pinaagi nining pandemya ang pagpakabana ug paghigugma ngadto sa tagsa-tagsa, mauunta ang mugiya padulong sa kausaban ug pagkabalaan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong bugtong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa panaghiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Nangaliya kami sa imong proteksyon o balaang kinahan sa Dios. Ayaw ihikaw kanamo ang among mga pag-ampo ug panginahanglan. Ipahilayo kami kanunay sa mga katalagman o mahimayaon ug balaang Birhen Maria. Amen. Maria dalangpanan sa masakiton. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. San Nicolas de Tolentino, iampo mo kami. Palihog manindog, malingkod. Ani atay mga paybalo, sa kasayuran sa tanan, walay misa sa sementeryo. So bao kini ang mga misa dinhi sa atong simbahan. Walay misa sa sementeryo pero diri sa atong simbahan aduna tay misa. Nobyembre 1, Lunes ug mapuhon,
All Saints Day. Mao kini ang atong misa. Alas 6 sa buntag. Alas 8 sa buntag may second mass. Alas 3 sa hapon third mass. Ug alas 5 sa hapon fourth mass. November 2, Martes. Mao kini gitawag og All Souls Day. Alas 6 sa buntag first mass. Alas 8 sa buntag second mass. Alas 3 sa hapon third mass. Ug alas 5 sa hapon fourth mass. Atong maghalad alang sa mga kalag, isulat lamang sa envelope ug pwedeng ihulog ninyo dinhi sa atong dakong box. Kana mo? Dapit dinhi sa tubangan sa altar. Dagkang salamat, nagpaybalong, Paris Liturgy. Atong gihangyo ang kanang nagsaulog silang adlaw nga natawhan ug kasumaran silahang anibersaryo sa kasal. Pagpalihog walita sa tubangan aron atong ihatag ug dawaton ang panalangin sa ato ang langitnong Amahan. Celebrants for the month of October. Magampo kita. O Ginoo, sudo nga kining imong mga anak, nga nagsaulog silang adlaw natawhan o anibersaryo sa kasal karong bulana. Sila aniya sa imong altar, aron pagdaig sa ilaha, aron pagpadayag silang pagdaig o pagpasalamat sa gasa sa kinabuhi o sa gasa sa sakramento sa kasal. Nangalyo po kami nga imong ibubo ang imong panalangin diha kanila. Hatagi silang daghampang katuigan sa ilang kinabuhi. Hatagi sila sa panalangin sa mayong panglawas, kalinaw, kalipay, uban silang pamilya o mga higala. Panalangini, usab ang mga magtiayon nga nagsaulog silang anibersaryo sa kasal. Gitukod mo ang sakramento sa kaminyoon o imong gipanalanginan, aron ang kayusahan sa bana ug sa asawa, magasalamin sa kahiusahan ni Kristo ug sayang simbahan. Sudo nga sila Ginoo, nataliwala silang krus, krisis o kasakitan sa kinabuhi, ikaw nagapadayon paglig-on o pagpanalipod sa ilahang kayusahan, aron sila padayon nga mobarog sa ilahang gipanumpaan. O Amahan, kining tanan among gipangayo kanimo, sa ngalan ni Jesus nga among Ginoo. Amen. Ato sila hatakan sa basipang palakpak. Happy birthday, happy anniversary kaninyong tanan. Pwede na mo mabalik. Palihog manindog ang tanan. Ang Ginoo mana kaninyo, Manausab kanimo. manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Ato nang nahala ng santos nga misa, dado nato ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Maigsoon, mayong buntag, malipayong Domingo, kanyong tanan, Happy Sunday, Baisanon. Sing
mighty power of God that makes the mountains rise. That spread flowing seas abroad and built the lofty skies. I see the wisdom that ordained the sun to rule the day. The moon shines full of God's command, and all the stars obey. I sing the goodness of the Lord and fill the earth with food. He formed the creatures with His word and then pronounced them good. Lord, how your wonders are displayed wherever I turn my eye. If I survey the ground I tread, or gaze upon the sky. Hallelujah, hallelujah. Sing the mighty power of God. Hallelujah, hallelujah. I sing the mighty power of God. Hallelujah, hallelujah. Sing the mighty power of God. Hallelujah, hallelujah. I sing the mighty power of God. Sing the mighty power of God. Sing the mighty power of Lord, family needs your help today. We need your peace and tranquility, an end to discord. Give us strength and compassion to understand each other. Give us the trust and patience we need to live together peacefully. Grant that through the intercession of your mother, Mary, and Saint Joseph, our family too may become a holy family, a family that works together as one, a family that embraces peace and love, a family whose members are dedicated to each other and to you. Almighty Father, we consecrate ourselves and our home to the Sacred Heart of Jesus, who loves us with a tender and everlasting love. Strengthen us with your grace that we might return his love in the way we treat, respect, and love each other. We welcome Jesus as a living member of our family and ask him to be the heart of our family. We accept Mary as our Heavenly Mother and seek her protection and help in our daily lives. Heavenly Father, grant that our love may go beyond our home into the world so that we may do our part to build up your kingdom, to feed the hungry, to help the poor, and lead all souls to the Sacred Heart of Jesus.